Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa din para kabanuban sa programang Isyu sa Masa. Adlaw may galaga Lunes o gapit sa 9 na bulan sa Hunyo 2025. Kumusta mga suki datos kanginan at mga suking tipanubay, Lokop, Davao Region. Aw sa tanang mga lugar nga nabot sa itong pagsibyan ining mga orasa mayong buntag kanatong tanan. Mga tagi-barangay dinha sa mga kaprobinsya, mga lungsod. Kamusta? Ato ang panikay-sikay. Bura og magduha na kasimana, nagsige na lang kisdo mga to ang kalangitan. Sige mga higala og ulan. Onya, laay kaayo mulakaw. Labi na dinha sa mga bukid, mga far-flung areas. Tigmi kayo. Tigmi kayo ang dalan. Kunya umusakay kag habal-habal, lagmit ka nga masirko. Niya parting lapuka. Narabay lapok mga igalang, grabe kay muhatag og mancha sa tuang mga sapot. Ingat-ingat na lang mo din na tuang mga brothers and sisters. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Live na live ta din sa 90.7 Love Radio. Akong soblion adlaw nga Lunes, unang adlaw sa simana, kinahanglan buhay na manota. Ang mga estudyante nakapamalit na ba sa ilahang mga gikinahanglan? Murag pizza 16, sugod na mga higala sa klase. Nako po. So ngadtos mga wa pa makapamalit na, suguan na ng inyong mga ginikanan nga mangutang na. Pa ikapalit mangutang alang man di man makahulat mahigalang average klase maorag na ilami kayong remedy karong panahon ug nag-inusarang remedyo ang mangutang para ipalit o gamit sa ato ang mga estudyante. Well, sama sa randa dagat may kalagatagang pagtaga din sa ito sa programang Isyu sa Masa. Ayaw kalimot live ta via Zoom sa ito ang Facebook page, ang June Bersamin Isyu sa Masa. Sa ito ang mga ka-ISM, good morning, including ito ang mga Facebookers karon nga mga panahon. Sa gyapon kami nang ginaot nga nakakamos may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-ubad na may kalagikan ini mga orasa nga to sa oras sa alas 9 karong buntaga. Pipila sa ato ang mga hisgutanan na karong buntaga. ₱200 nga wage hike pasado na sa Kamara. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang human trafficking ug money laundering nga kaso sa KOJC dito sa Estados Unidos hingpit ng nabasura. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Cebu 5th District Congressman Vincent Franco Frasco nagkumpirma nga wa gyud siya mipirma sa manifesto nga magsuporta kang Congressman Martin Romales sa speakership alang sa 28th Congress. Tensyon sa Kongreso nagpadayon. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang mga politikong partisan na dili kuno paminaon ni Senate President Chis Escudero aron magpabiling patas ang Senado
sa impeachment trial batok kang Vice President Inday Sara Duterte. Isyu sa masa. Issue sa masa. Samtang Free Funeral Services Act nakalusot na gyud sa Senado matod ni Senador Mark Villar. Isyu sa masa. Issue sa masa. Samtang sa lokal nga isgutanan, Nordico gibabagan ang pag-take over sa DLPC kung Davao Light and Power Company sa Davao del Norte labot sa isyong supply sa kuryente. Nordico nag-file og injunction sa Supreme Court batok sa naisgutang lakang. Isyu sa masa. Issue sa masa. Samtang vape cigarette buot nang ipaundang ni Senador Win Gatchalian aron kuno mapreserbar ang kaugmaon sa mga kabataan. Isyu sa masa. Issue sa masa. HIV cases daghan sab kaayo dito sa Western Visayas matod sa Health Department. Isyu sa masa. Issue sa masa. Kada guban pa may galangkob sa tuang kapanagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. So, Leo na to, adlaw nga Lunes, pizza 9 na. Ang bulan sa Onyo 2025 sa mga dunay obligasyon. Sige man kagbalik-balik anang pizza John para ma-remind mo sa inyong mga utang. Hapit na po ang tingsingil. Pero kanang arawan nga utang, kada adlaw gyud na maningil. Unsay diskarte na to John aron nga dili ta mapurisyo kayo anang arawan na to nga utang. Labi na kanang naay mga pwesto daghan kay mahigala kay kada pwesto pwede mo loan kuno. Ang pwesto mo ay unang ikonsidera mga higala anang tiga pautang anang arawan. So ang ginahimo pod sa mga malditong negosyante maghimo og daghang pwestos talipapa. Aron kada pwesto makaloan mga higala. Ang problema panahon sa binayranay, naga-hide and seek na ang mga mangutangay o katong nakautang og ang maningilay. Mag-hide and seek. Ang pinakamaayo aron nga labi na wa mo ikabayad, no? Para di mo masingilan, mangabri mo sa inyong pwesto o kanang adlaw Sabado o Domingo kay way maningil man ana. Lunes, Santo, Biyernes, sarado ang pwesto. Onya, pwede po, muabli mo og Lunes hangtod Biyernes pero gabi kung dili kadlawon kay kung office hour na naagyo na maningil sa inyo din kay maunay tingsingil kay kanang mga kolektor ang uban ana inadlaw man na sila. So kung gabi na di na sila maningil kay adlaw raman sila kutob 8 hours. Ang ilang mga amo nga mao'y tag-iyas kwarta nga gipautang basig makabayad pa hinuon sa ilahang mga kolektor. So ang pinakamaayo mga brika gabi mga sugod alas 5:30 awa na nay maningil. Mga pisto-pisto das talipapa. Mao man mga higalay ginaduol, ginatintal nga palunon unya kahuman pag makaluna hapit na gani labi nagmay kamubayad hapit na gani maimpas. Ang imuhang loan iparilo na pug ka unya top up lang. Ikaltas lang tong imuhang nabiling utang nya rilisan ka gamay na lang unya magkadako na imuhang bayranan kada adlaw. Imuhang obligasyon magkadako ang imong obligasyon niya gamay ra ilahang na-release kay top up man mga higala ang nahitabo. Puro utang samantala ang ato mga public officials mga higala gasigi na lag
sige na lang mga kaigsuunan og walda sa tuang kwarta. Ang mga Pilipino, nagkabuang nagpangutang labi na karong panahon na nga average klase pamalit o gamit sa mga estudyante. O niya, ang ato ang mga public officials, mga higala, nagsigirag waldas sa ato ang sapi. Ultimo mga bulawan na to, wala na. So expect kaning presyohan na is bulawan, posible nga musaka ni pag-ayo mga higala, labi na panahon sa kanang mailisda na ng mga tao din sa Malacanang. Ngano man. Kay magkamada naman punta mga higala o bulawan na ni. Kay bisag unsaon, bisag mo ingon ta nga ang bulawan dili na maoy back up sa peso. Pero pagdaghan manggod og bulawan ang usa ka nasod ug ang usa ka estado mga higala, dili ta magpanuko nga mangutang ug ang mangutang doon na po'y kumpiyansa. Makadungag, di man ingon siya nga garantiya, pero makadungag sa kumpiyansa sa mga magpautang tungod kay ang ilang hunahuna, daghan na gold, daghan nag-reserve din hang gold, bisag wala na sila'y dollar karon, naanay daghang reserve nga gold, ato ng pautangon. Pero after nakabalita sila nga gihurot nagbaligya, ni Tambalos-los og ni Bongbong Marcos mga higala ang ato ang duha ka wingban nga bulawan, amot og unsa kaha mga kaigsuunay mahuna-hunaan ana karon sa mga gipang-utangan nato, labi na mga financial institution mga kaigsuunan, urot naman ang atong bulawan. So ang tendency kung naanay bag-ong administrasyon, magsige na pod og build up anang ato ang mga gold reserve. So magkamahal ang bulawan mga higala. Ang dili lang yun mo mahal. Di na mo tubo ang bulawanong pulong ra. Bulawanong pulong. Okay, mahal na ng daan, ang bulawang pulong o bulawanong pulong. Mahal na daan siya. O ang bulawang gugma, garay, mahal na gyud na. Basta bulawang gugma. Good morning din kang Chief Dante din kay naa na siya bulawang gugma. Ay nako, naarabay istorya karon, ganing mga istorya mga higala sa relasyon, layo pa man untang Valentine's, pero sikat gihapon, tungod aning mga social media mga higala nga tukbon gihapon sa mga nagahawid og cellphone, di ba? Mahilig mo tan-aw og YouTube, mga reels, basta maghisgot gani ka og relasyon mga higala, tukbon gihapon na, mao man ni sila kaning gugma nga mga romance, kanang away na mga kanang chika-chika, binugnuay mga higala, politika o pangwarta. Kana gani imuhang i-post sa social media, tukbon gyud na, tukbon gyud na sa public, So, ang relasyon karon, usapon na, niingon sila nga thank you sa social media kay nagka-ligon ang mga long distance relationship. Nagkaligon daw ang long distance relationship mga higala tungod sa social media. Kay bisag ang imong bana, imong asawa, tua dito sa abroad, daw naaragihapon siya sa imuhang kiliran, kay pwede daw mo mag-video call. So, mas napaligon mga kaigsuunan ang relasyon kaysa ikumpara nimo kaning adto nga di gyud nimo makita ang imong pares nga tua sa abroad. Tawag ka lang sa kanang unsi tawag ng long distance, nga telepono, di pag yun makontak. Nya wa ka kabalo, nagsigi mog istorya, ang imong pares dito sa gawas, nagsigi di ay gakos-gakos dito sa iyahang bagong bathala. Di ba? O karon, makita naman nimo. Ingno na nimo, ikuha na be, ang kamera sa imong cellphone be. Kuan sana,
paning sa ng kamera sa imuhang cellphone mo kay para masiguro na kung naa ba kay kauban din na sa imuhang kwarto. Ipapaning kamera mga higala, no? Maingo po rin itong naa dito sa abroad nga pares. Ikaw po din na, kay naanaraba ko'y duda. Una ko ni hawa din na Pinas. Nga kanang atong silingan, imo ra ba nang giukoy-ukoy? Bebe, ipaning po nang imuhan din hang kamera sa cellphone. Segunda mano mga higalas blender. Patingugan ang blender, be. Para masiguro na ko nga naagyog ka din has balay. Pag uli, asa na ang imong mama? Ambot lang pa kay sayo pamanto sa buntag nilakaw. Nagdala-dala ra ba tog blender? Dilipat na yung bana di ay na. Asa ka togi toslok tong plugs blender kay mo tingog manggihapon. Bisa guwas balay mga igala sa bagay kanang mga short time din nga mga kwarto na man ay mga saksakanan. So pwede ra di patingogon ang blender. Luoy kayong bana mga igala perting pangaswat dito sa construction site og pungki. Pertimbog atas trabaho. Pag abot mga higalaan ng udto, i-check niya iyang asawag na arabas balay kay batanon pa na mo ginang mga sawa mo batanon lagi ba? Dihado gyud permi din yung estado. Dihado permi ang estado basta batanon ang inyong asawa. Bitaw 4 minutos mga kaigsuonan human ang alas 7 sa buntag. So, di tama ka siguro, even with the advent, mga higala, aning gitawag natog mga technology, na agihapoy mga high-tech nga diskarte. Di na gihapon makapas ang technology. Unsa man ning technology nga, kuan raman ni? Hinimo raman po ni sa tao. Ang naghimo, ang tao, mas kuyaw gyud sa technology, mga higala. Inyuhang mga asawa, inyuhan nang ipa-abroad. Ayaw na lang yun mo glaom. Ayaw na lang yun. Nako. Pag-abot anak dito sa gawas, lahi na ang ilahang huna-huna anak. Labinag na ay tigtutsar nga barkada. Unya irito-rito dayon. Agaray. Patay. Disgrasya gyud ang inyuhang pamilya. Wa na gyud mo'y mapaabot, wa na gyud mo'y madawdaw ana, no? Mao lagi na ang problema po nato dire, wa mampod mga higalay panginabuhi ang mahatag ang gobyerno. No? May pagmugawas mga higala kay ang gobyerno ngadtos gawas na apay ikahatag nga panginabuhian sa mga Pilipino. No? Gawas sa gobyerno didto sa Langyaw o gobyerno nga Langyaw, na apay mga bangason dito muhatag pod mga higalag pang pariban sa imong asawa. Wa na may hupas-hupas ang riban sa buhok sa akong misis. Kay mao na di ay. Alam na dis. Ay, wa ta mo din haadlo ka. Ako nagsulti lang ko sa mga panghitabo. Nga naabot sa atoa, gisangguni diri sa atoa. Unta. Kung anon yun na ninyo, kanang ikonsidera yun na ninyo, labi na anang mga long distance relationship, mga bay. Ayan. Issue sa masa. Issue sa masa. By the way, good morning din sa atoa mga Facebookers. No? Si Ma'am Rosalyn Lagunde sa My 38-D. Rizal Extension. Si Ma'am Elsa Kyotso, good morning. Lo Divina Tampos Lotrago. May buntag si Ma'am Maricel Plaza Humawan. May buntag sa may Solaris Asielia sa Tubangan sa kining Davao Memorial Park. Stephen Rodriguez. Niingon siya nga tinuod yun ng long distance relationship. Makapagkusog sa relasyon tungod sa social media. Joey Moderno Juarez, good morning. Sa iyo pa kay ni-react ko. Sa iyo magkay ka ni-react Stephen Rodriguez, di ka panuhuton aning imuhang reaksyon nimo. Lloyd Sako Kibo, good morning din na. Happy birthday
sa akong anak June, si Lian. Ayan, happy birthday. Og sa tanan pagka nagsaulog silang adlaw na tawan, karong adlaw, happy birthday na lamang. Alright, unya taon. Why lain karong kusog kang isyu may gala ang mahitungod kang Vice President Inday Sara. Kaning iyahang impeachment, kinahanglan ba nga mahitabo gyud ang impeachment trial o karon pa lang ibasura na mga higala sa Senado? Kay ang mga dean kuno sa mga nagkadaiyang Ateneo schools na anapoy manifesto mga higala sama sa universidad sa Pilipinas nga kinahanglan gyud kuno nga mahitabo ang impeachment trial aron maayag ang mga ebidensya. So kana mga higala manggod duha na, no? Di nimo mas dili nato masiguro o dili nato masulti mga higala nga kanang nahisgutan nga statement anti o pro Sara because it is susceptible to interpretation. It might be a favorable or not favorable mga higala sa Vice Presidente. Why? Because kung maingon ka nga ipadayon ang impeachment, pwede na to sabton aron nga maklaro ang mga pasangil nila sa Vice Presidente. Nga wa gyud di ay sakto nga basyan. Pwede pod sabton nato nga aron iduot si Vice President Inday Sara, especially for those who believe nga guilty mga higala ang Vice Presidente. Pero bisan ang Vice Presidente niingon nga dapat matuloy ang impeachment. Wata kabalo kini nga UP ug Ateneo mga higala ilahang paundayunan ang statement sa Vice Presidente. Di ba? Wala ta kabalo. So, asa man ta ini? Ari ba ta mga higala sa ipadayon o dili ipadayon? Ato ni mga higalang isgutan, guban pa nga mga isgutanan dinhi sa programang Isyu sa Masa. Human lamang pipila ka mga pahinumdom. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Magandang umaga po mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, June 9, 2025. At sa ating latest satellite images, makikita natin ang patuloy nating pagmamonitor sa low pressure area. Kahapon, nasa may silangan pa ito ng Baler at ngayon nga ay nasa may bahagi na ito ng West Philippine Sea. At huli nating namataan, nasa layong 85 km west northwest ng Bacnotan sa lalawigan ng La Union. Ito pa rin yung low pressure area na ilang araw na nating minomonitor at patuloy din natin in-expect o inaasahan ang epekto ng southwest monsoon o habagat, partikular na nga sa may kanlurang bahagi ng Luzon at Kabisayaan. Asahan pa rin natin ang malaking bahagi ng Luzon at Visayas ay makararanas ng mga pag-ulan mula katamtaman hanggang sa kung minsan ay malalakas sa mga pag-ulan na dulot ng habagat. Ang bahagi naman ng Mindanao ay makararanas ng mga isolated o pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Gayun din, mas maliit yung chance ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Cagayan Valley Region. Dito naman sa ating minomonitor na low pressure area, base sa mga pinakahuling datos natin, posible pa rin itong maging bagyo, posible bukas o sa mga susunod na araw. At ang nakikita nating senaryo, ito ay kikilos pakanluran, papalayo sa kalupaan ng ating bansa at posibleng lumabas din ito ng Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. So patuloy po tayo magmonitor dito sa Pag-asa sa potential nga na maging bagyo na low pressure area na sa West Philippine Sea. At muli po, kung maging bagyo man ito, tatawagin natin itong bagyong Auring kapag nasa loob pa siya ng Philippine Area of Responsibility kapag ito ay nabuo. At patuloy rin pagmamonitor natin sa magiging epekto nito sa habagat na maaari nga magdala ng patuloy na mga pag-ulan sa malaking bahagi ng kanlurang bahagi ng Luzon at ng Visayas. At maliban dito sa low pressure area na ating minomonitor, makikita natin wala tayong iba pang minomonitor na sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility sa kasalukuyan. So lagi po tayo mag-update, particular na nga dito sa low pressure area na ating minomonitor na nasa West Philippine Sea na sa ngayon.
At sa ating magiging lagay ng panahon dito sa Luzon, malaking bahagi pa rin ng Luzon ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Ito ay dulot ng low pressure area at ng habagat o southwest monsoon. Mag-ingat pa rin po mga kababayan sa mga posibilidad ng mga biglang pagbaha o mga flash floods at pagguho ng lupa at landslides. Agwat nga at sa nalalabing bahagi nga ng Luzon, partikular na yung Cagayan Valley region, ay mas makararanas ng mas maliwalas sa panahon na may mga isolated o pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat nga ng temperatura sa Lawag, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio, sa 18 to 24 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, hanggang 35 degrees Celsius. So medyo mainit pa rin sa may area ng Tuguegarao. Sa Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 22 to 28 degrees Celsius, habang sa area naman ng Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Dito naman sa Palawan at gayon din sa Visayas at Mindanao, mas malaki din yung tsansa ng mga katamtaman hanggang sa kuminsan ay malalakas sa mga pag-ulan dito sa Palawan. Kaya mag-ingat po yung mga kababayan natin dito sa Palawan sa mga posibilidad ng mga flash floods. Dulot nga yan ng habagat or southwest monsoon. Agwat nga ng temperatura sa Calayan Islands, nasa 24 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi ng Puerto Princesa, 24 to 29 degrees Celsius. Ang malaking bahagi din ng Kabisayaan, lalong-lalo na itong Western Visayas, ay makararanas din ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan na dulot ng habagat. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa Tacloban ay 26 to 32 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Mindanao ay makararanas naman ng mga isolated o pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Asa natin baka posible po na medyo mainit sa may area ng Mindanao. At ang agwat ng temperatura sa Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius. Posible pa rin yung mga isolated or mga localized thunderstorms, at ang ating mga Regional Services Division sa iba't ibang rehiyon ay maglalabas din ng mga thunderstorm advisories, mga rainfall information kapag may mga namataan tayong mga kaulapan. At naglabas pa rin tayo ng weather advisory ngayong alas 5 ng umaga, at inaasahan pa rin natin ngayong araw ang malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa makanlurang bahagi ng Luzon at kasama rin itong Visayas, partikular na yung Antique. Kaya posible po ngayong araw pa rin yung mga katamtaman hanggang sa kung minsan ay malalakas na mga pag-ulan sa bahaging ito ng ating bansa. Bukas, araw ng Martes, inaasahan pa rin natin ang mga pag-ulan na dulot ng habagat, lalong-lalo na kapag na-develop po na maging isang ganap na bagyo itong low pressure area natin binabantayan bukas. Kaya posible pa rin yung mga pag-ulan sa bahaging ito ng ating bansa, lalo na dito sa may area ng Calabarzon, Mimaropa, ilang bahagi din ng Bicol region at yung western section ng Central Luzon, kasama rin yung Pangasinan at maging dito sa may area ng Metro Manila at karatig ng mga lalawigan. Pagdating ng araw ng Miyerkules, patuloy natin inaasahan yung epekto ng habagat or southwest monsoon sa malaking bahagi pa rin ng Luzon at dito sa may area ng Antique sa Visayas. Kaya mag-ingat po yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mabababang lugar na posibleng magkaroon ng mga flash floods. Doon naman sa matataas na lugar, posible yung mga landslide. Kaya mag-ingat po, lalo na ilang araw na rin pong nagkakaroon ng mga pag-ulan dito sa may western section ng Luzon at ng Visayas. Sa lagay naman ng ating karagatan ay wala naman po tayong nakataas na gale warnings anumang bahagi ng ating kapuluan. Kaya ligtas pa rin po malaot yung mga sakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa mga baybay ng ating bansa. Gayunpaman, kapag po mayroong mga localized thunderstorms, posibleng biglang lumakas yung alon ng karagatan, kaya iba yung pag-iingat pa rin po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may maliliit na mga bangka. Samantala, ang araw natin ay sisikat ganap na 5:26 na umaga at lulubog ganap na 6:25 gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, lalong-lalo na may minomonitor tayo ngayon ng low pressure area na may tsansa o may mas malaking tsansa na maging bagyo, lalong-lalo na sa mga susunod na araw. Sundan tayo sa ating X, Facebook at YouTube. Gayun din sa ating website pag-asa.doc.gov.ph para sa pinaka-latest na lagay ng ating panahon. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po at isang blessed week sa inyong lahat.
balik ta Maygala diri sa to panagkuyog sa programa ang issue sa masa samtang doon na Maygala 17 minutos sa kalabay human ang alas 7 sa buntag. Again, happy birthday din na kang Lian Bakikusa. Gikan kang Lloyd sa Coquibo. Sa mga nagsaulog silang adlaw na tawhan, tanan. Maayo gabuntag ninyo happy birthday. Si Mamo Barcelona. Kung sa bang birthday ni Mamo, hapit na. Tarong murag Agosto man siguro ni si Mamo. Good morning din na, Mamo Barcelona. 18 minutos na mga bahay human ang alas 7 sa buntag. Kumusta ba ang inyong gibati karon din na samtang nagpaabot sa dula sa Indiana Pacers sa batok Oklahoma City Thunder sa ilang game 2 best of 7 series, unsa na ang atong gistorya diri mga higala, hinay-hinay na nga nagbunga, pilde sa game 1 ang liamadong Oklahoma City Thunder mga bay. Yan, tungod lagi kay ako musulti gyud nga because the Pacers knows how to play defense. Ilang gipampildi, Cavaliers dagko kayo, Milwaukee Bucks dagko kayo. Tungod kay may gyud sila mo depensa bisag undersize sila mga higala sa match up. So kinsay maayo mo depensa, mao gyud nay mo daog sa kini mga higalang dula. So, unya, ato ani mga higalang dalikyatan, human lamang ang pipila ka mga pahinumdum. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702RT version 2018C. Issue sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Basic Love Radio. Alright, balik na Maygala din sa ito panagkuyog sa programa ang issue sa masa. Belated happy birthday po di Aya kang Pastora Elizabeth Santos. Mo ni ang mama ni DJ Sweetheart ni Billy Joe Santos. Alright, alang ito sa tuang mga kuan karon NBA enthusiast, nagpaabot sa game alas 8:30 mga higala, home court gihapon sa OKC. Daghan na karong naghuna-huna din nga maintag makabawi ang OKC mga bay. Kay grabe ra ba sila kalyamado may galas karta. 77% batok, 23% lang mga kaigsunan sa Indiana Pacers, pero ang resulta napildi. Sa 42 minutos nga playing time, upat ka quarter mga kaigsunan, wa gyud makalabaw ang Indiana until nga niabot ang last 3 seconds mga kaigsuunan, nilabaw og half shot paghuman sa last nga bagting. Matod pa ni Eastern Conference MVP or most valuable player mga higala ang Indiana Pacers forward, ang 6'8 forward nila nga si Pascal Siakam,
nahibulong pod sila, hasta siya, no? Nahibulong nganong nidaog ang ilahang team nga maot man daw kaayo ang ilahang dula. Ingon pas Pascal Siakam, nidaog pa mi nga maot kayo among dula sa game 1. Wa gyud ko magtuo. Anak pa si Pascal Siakam ug sa inato pa. Sa ambot lang kaha kaning game to. Basig mag-ayo na ang amo ang dula unya mapildi na hinuon mi. Mauna ang nahitabo, Onya niingon si SGA, Shy Gorgeous Alexander, nga bawi daw sila. Bawi daw sila karong game to. So, mu-adjust daw sila sa ilaha mga igalang mga game plan. No? Atong tanawon ug unsay ilaha mga igalang adjustment because as far as this reigning MVP mga kaigsunan sa finals at the same time MVP sa kining season nga si SGA, nakaabot man gyud siya sa iyang average, mura og niabot siya 32 puntos mga higala no human sa kining dula. Kaso lang sa ato ang obserbasyon, wala kaayoy kontribusyon mga higala sa ilahang bench except kang Caruso. So makita nimo ang Indiana, bisag wa sila makalabaw, ang ilahang puntos well distributed. Unom ka mga player, I think, hapit magpito mga higala ang naa sa double digit. So they play in unison, in teamwork, and they play defense mga higala. That's the difference, no? Kaning duha puro mga maayo nga team. Maayo mga higala og opensa, no? Maayo og teamwork. Pero ang pinakadako og kalainan because Indiana Pacers knows how to play defense. Si Rick Carlisle kanhining assistant coach ni Larry Bird during the era of Reggie Miller. Nibalik ron siya isip head coach mga higala. No? Before that, nahimo po ni siyang head coach prior kang Larry Brown nga mo'y naghatag og ikatulong kampyonato sa Detroit Pistons. Nahimo po ni siya mga higalang head coach, then saka ni adto mga higala sa ubang team, and ni adto og Dallas, nahimong head coach sa Dallas. Kahuman karon diha na pod siya mga higala balik no sa kini nga Indiana Pacers. Katong panahona perti pa kalabong og buhok ni Rick Carlisle, karon waray na buhok. Alright, so much ani nga NBA ato ang gipaabot karon. Dere sa Kobe aning trabaho sa Department of Agriculture. Unsa bay tinuod yun nga nahitabo karon dinhi sa Region 11. Nganong nagsige pa man og checkpoint ni mga higala, mga taga-DA, ang uban siguro ani mga taga-city, mga higala taga-city vet. Unsa ba gyud tinuod na abay kining bird flu diri sa ato ang Region 11? Nganong magsige man mo checkpoint anang mga manok sa sabungiro? Unsa may inyohang gina-checkpoint? Di ra ba ninyo na palutso ng mga kondisyon kayong manok sa mga sabungiro? Tauban ana, tagtulo ka bulan ng gikondisyon. Wa gyud na sakit. Alang-alang magmanari ka nga na ay sakit. Di ba? Wa gyud na sakit. Kaya gikondisyon kung nag-ayo. Vitamins, una vitamins, napay flashing mga igala. Di basta-basta ang mga vitamins painom ana para kusgan kayo morangkada sa rueda. Pero, nganong inig-abot din anang task force, pangitaan magpapilis anang mga taga-city vet o taga-Department of Agriculture, na abay bird flu dinhi karon sa Region 11. Muna una na itong pangutana. Pero nagduda ta. Tungod kay, di man ka basta-basta mga higala makalusot, kay wala kay dokumento, pangitaan kanila kunuhay og dokumento. Pero kung imong tunulan mga higalag kwarta,
ang task force ambot kunayban siguro ni aning mga taga Citibet o mga taga DA mga kaigsunan nga naga checkpoint din ha. Ila siguro nang bahin-bahino ng ilahang income sa usa ka adlaw. Makalusot ka. Unsa ba na nga checkpoint ninyo din ha? Una ato pangutana, do na by bird flu aron ta nga mag-istrikto sa pagsulod anang mga fowls, referring anang mga manok, pabo, gansa, mga pato, itik. Naabay bird flu, naabay kining national announcement nga dinha sa Region 11 o dinha sa Mindanao in general na ay bird flu. Kinahanglan ato ang istriktuhan ang pagtransport nining mga fowls. Wala may nabasa na to. Kadadaw nagsige man tagbasa og news mga higala. Wala man. Wala po gipaabot nga memorandum gikan sa DA. O nga na sa mga local government units, sa ilang mga provincial o mga city vet. Unya, unsa man ni mga higala nga nagsige man og checkpoint. Happy birthday sa asawa ni DJ Sweetheart nga si Tessa Lorraine Santos karong adlaw. Mao di ay nga muadto ka didto. Asa ni marahan asa man sa Sinuda. Birthday day sa imong asawa. Dito jud ka DJ Sweetheart, di jud ka mo istoryag prangka ba. Ang greetings pa ang imuhang paistoryahon. So, nakapangutan na lang. Ngano nga naay ingon anang style sa pangwarta, anang checkpoint. Kahuman, apil pod ang Task Force Davao nga ang ginabantayan aning Task Force Davao. Mga terorista man, dili man ang mga manok, mga higalas, mga subungiro. Agaray. Pero, gante, for purposes of discussion, bisag wala, ingon na to, naay alarma, labot aning bird flu. So, kung naay alarma di ay, aning may tungod sa bird flu, makalusot di ay gihapon mga higala din ha sa mga checkpoint. Kay mudawat man ang mga taga City Vet mga higala og ang Task Force Davao og bayad. Basta mo tunol ka, lusot pero musalot-salot pa sa imuha og sa kanang imuhang manok nga nakasulod sa karton, salot-salutan pa mga higala sa Task Force Davao. Garay. Diba? Basta tunulan nimo, kanang karton nimo nga naay sulod nga mga hiniktan, salot-salutan pa na sa Task Force Davao mga higala. Hindi, tunulag bihag nimo, dawat permi, walay bird flu. Pero di ka mo tunol mga higala, harangon ka, ingnon din ka nga dili, bawal. Asa ang kuan ani kaning resulta sa eksaminasyon sa dugo sa imuhang manok. Kuya, wag yun ay ng mga taga-provincial o city vet. Pangayuan dayon ka o kanang, unsa man na may gakuto-kuto. Pangayuan dayon ka mga higala, o tawag na to kuan kining resulta kunos dugo sa eksaminasyon sa dugo sa imuhang kuan manok. Now, usa mga kuan nimo nagdugo imong manok nga itariay nimo? Mura ka gatong boksingero si Manny Pacquiao nga gikuha ang dugo, napildi oy. Napildi. Una ang fight. Mauna mga kaigsuunan, unsa ba ni? Mauna roy bag-ong sindikato anang checkpoint din ha? Kaya basta na kay bit-bit nga manok, hatag ka pirmi sa checkpoint din ha sa Task Force Davao, nga gilangkuban sa taga Citibet og mga probably mga taga DA na mga kaigsuunan. Anak kang samal, mo ani ka sa Davao kay manari ka. Kinahanglan mo tunol ka mga higala o sapi. Tunulan na nimo ng Task Force Davao diyaw ka ng taga Citibet.
Kay, di yung kapalotson. Oh? Kung daghang kag manok, ay, ayun oy, gamay naman kayo na yung ihatag sa ako, 200, doon nga ginahimuan na 500. Di man pa. Na ay kaugalingong taripa ang mga panuhak. Ha? Na ay kaugalingong taripa ning mga panuhak dagko. Oh, usa ba gyud tinuod ani, ha? Si Tibet, kisa ba si Tibet na to? Atong pangutan-on mga higala og naa bagyoy bird flu aron nga magpatuman og istrikto nga pagsulod anang mga fouls dinhi sa ato ang dakbayan sa Davao particularmente. Atong klaro na. Kay kanang mga big time derby karon nanulo dire. Di man na pwede kuhaan ni mugdugo i-submit ni mo mga higala dinha sa kanang si Tibet. Sa kadaghan sa manok, labi nagdaghan kayog entry mga higala, gikan sa mga nagkalain-laing probinsya. Pausa man na nakasulod. Kung tinuod nga naay bird flu. Di kwarta-kwarta na nila mga higala, dinha pa lang sa checkpoint. Di kwarta-kwarta na sa mga panuhak. Diya pa lang sa checkpoint mga higala. Di ka palutson, harangon ka pag dili ka mo tunol. Unya mo tunol ka, usa ka gatos lang niya, makita nila daghan kayo mga manok, 500 ang pangayoon sa mga panuhak. Ay, nako. Usa ba ni? Is it for the protection of the public? Or is it for income generation or generating sa ato ang mga higala dinhang nag-checkpoint sa task force? Dako naman na ay task force din ni mga higala og taga City Vet aning Utlanan del Norte. Diya sa may Panakan. Sa ba na diya? Diya sa may unsa nang lugar na diya kanang Tibungkod banda ba? Na Utlanan del Norte og Davao City. Na ay task force diri sa Lacson, Kalinan. Naapoy task force mga higala diri sa Sirawan. Naapoy task force mga higala diri sa Pantalan. Duha ka Pantalan, diya sa Dabsam og diri sa Kambangayan. Naapoy task force din na. Puro mga higala mangdawatay na dinha og sapi. Mangdawatay. Makalusot ka dinha ay nakay bit-bit nga manok, makalusot ka basta mutunol ka. Di gani ka mo tunol, harang. Garay, harang mo nga ito. Tunol, pero may labi nagnaay fight ng mga manderbihay nga mga sabongiro. Tunol ka. No? Pero kung pangutana, naabay kanang gitawag na to bird flu para mag-istrikto ta sa pagsulod anang mga fouls. Na ba? Unsay basis ani nabay mga memorandum din ha? Para ito makabaluta ba? No? Dapat ipapilit na yung memorandum. Kung ang istorya adto pa ng una nga naay usok kayo nga bird flu, executive order na. Kabalo mo, kanang executive order, muhupas na, di na parihas balaod. Kung dili na mga higala usabon og pagpatuman, himuag bag-ong executive order, ang usa ka executive order, usa lang na katuig. Wala na. Either, duha man guna, na ay bag-ong executive order pagawas nga nagsulti nga wala na ng previous mag-repeal anang previous nga executive order labot aning bird flu, or mismo by inaction ang nagpagawas sa executive order after 1 year wala na niya mga higala gibanhaw ang samang executive order. So wala na bisa. Akong pangutana karon din sa Task Force Davao ug mga taga City Vet, unsay basis anang inyohang checkpoint din ha? Nga wala na may bird flu nga kaso. Nganong mag-checkpoint mo din ha? Unsay purpose ana? Unsay inyohang veripikahon din ha? Unsay purpose sa inyong presensya? Kung wa man mo'y legit din ang purpose una naamo din ha, it raises the presumption nga ang inyo din ang presensya pangwarta. I'm sorry, pero maunay tanaw sa mga tao.
kauman inyong gigamit ng task force nga ang gibantayan ana, dili man hiniktan nga sulod diri sa Davao, ang gibantayan ana mga daotang elemento, ilabi na ang mga terorista nga magdala-dalag bomba mo may gibantayan ana. Anong inyo naman arong gihimog checkpoint anang mga manok unyag matagaan og kwarta, matagaag talay, hasta ang manok nga naasulod sa karton, salot-salutan pa. Uy, kakuyaw, ha? Lupig dekos kong manok. Ang akong manok, burag ang ranggo kirnil. Ha? Ha? Ang akong manok, burag ang ranggo siguro ani kirnil. Nga naman, ang task force Davao, inig humagtunol ni mo may gala sa usa ka gatos, 200, 500, mosalot man mga higala. Yan may isa nga pangutana, kinsay magbahinay ana? Ha? Apil ba ang taga Citibet sa binahinay anang income din ha sa task force nga hinatag anang magsulod og manok diri sa Davao City? Ayan, ha? Maunay nakabahog, tik-tik. Maunay nakabahog, tik-tik karon. Walay bird flu, pero naga-checkpoint gihapon mga higala, anang mga manok, kanang ESF, posible pa. Justified kay na, pamangyapoy ESF karon. So, continuous mga higala ang mga memorandum ana. In fact, ako ang reiterate, kanang memorandum, bisag tinuod pa na, nga na ay ESF, after 1 year mag-expire na. So, it is not only ordinary necessity, but it is kini mga higalang legal requirements. Nga kung ang executive order, ni abot na ko sa katoy, dapat i-renew ang executive order so that it becomes effective and valid paghihapon mga kaigsunan. Otherwise, ang executive order after 1 year, wala na na. No? So kung doon na may executive order alang aning ESF, dapat bago na po na, wa na makaabot og 1 year to make it effective. Ato nirong balikan taon-taon kay giganahan ko, gigilukan ko aning mga hiniktan sa mga sabungiro, murag nagbitbit og ranggong kirnil, kay saluduhan mga higala dinha sa Task Force Davao. Ha? Human lamang, pipila ka mga pahinomdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Alright, balik na may gala diri sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa, sa mailikanan na din ha, no? Mailikanan mga higala. Naapo din ay task force. Dagag task force oy, diri sa Lacson naa, likanan ikaduha. Diri sa may Sirawan ikatulo. Ha? Diri mga higala sa may kining Pantalan, na ay task force po din na. Mga entry ba? Mga entry points mga higala. So kung tigong mo ning income aning mga checkpoint din ha, duha din na sa entry sa Samal, usa sa Likanan, usa sa Lacson, usa sa Sirawan, pila kahay income kada adlaw ani nila no, bahin-bahinon mga higala. Mo na ito ang dako kayong pangutana ba? Pila kahay income na ni? Kaya ako naglibog po ko. ESF na So, ang atenda sila sa taga Citibet, dili nimo ma-question. Ang ma-question nimo din ha,
nganong ang kaning manok apilon man mga higala anang taga Citibet o taga Task Force. Ha? In connivance maning Citibet o Task Force mga higala, anang pangwartaan ng mga manok nga isulod diri sa Davao City nga wa man ay labot kay wala man mga higala issues bird flu diri. Di ba? Kay kung napay issue sa bird flu mga higala, wala na ni baligya nga mga broiler. Di ba? O kaya tanan mga manok din na sa mga public market nga mga live chicken din na, mga native. Wala din na nato na makita. Pero tungod kay walay issue mga bay sa bird flu, walay mga ingon ana nga mga panghitabo o sitwasyon. Pero matingala ta, nganong kanang mga manok, labi na mga manok sa sabungiro nga kondisyon kaayo mga higala, harang-harangon man sa Citibet o sa Task Force Davao. Pero ilahang palutson, basta muhatag kag talay. Kuyawa. Sa tuwa pa, kaning mga manok nga ginasulod diri sa Davao, ginakwarta-kwarta diyan sa Task Force Davao o Citibet. Anang ilahang mga checkpoint karon. Uy, kaysa ba niro na tong head na sa Citibet? Dapat makabalo ka din na, ma'am sir. Nga ang imuhang mga sakop, in kunayban sa Task Force Davao, aning issue sa checkpoint sa mga manok, ilabi na kining mga hiniktan, nga dili nila palutson, ilang ipiton ang tag-iya, ilang ingnon nga adi na makalusot diri. Presentar sa og medical certificate anang imuhang manok kanang naay resulta sa eksaminasyon sa dugo nga wala na bird flu. Uli na dito. Papaulian pero kung muhatag ka og talay palutson mga higala aning mga panuhak dagko. Ay nako. Unya ato ana mga higalang salsalo ng istoryahan na. Ari sa ta sa NBA. Okay, hapit na ba magsugod alas 8:30. Nagpanikad na mga higala ang mga dihadista nga magkakuhag duha ka daog sa home court sa OKC ang Indiana Pacers. Dayig mga higala ang laing clutch play ni Haliburton, ni Hali. Therese Haliburton mga higala. Tungod kay dili lang tumao ang nahitabo nga clutch play ani nga season. Sa kani nga playoff, I think tulo mga higala sa playoff alone aning 2025, tulo ka clutch play ang gihimo ni Therese Haliburton. Sa regular season doon na po siya mga clutch play mga higala. So tungod ani si Therese Haliburton karon rank number 3 mga kaigsuunan sa clutch play sa NBA history. Next to Michael Jordan and I think Kobe Bryant mga kaigsunan. Kana bang gipadaog nila ilahang team sa dying seconds mga higala. Michael Jordan o Kobe Bryant, then Therese Haliburton mga higala. Daghan man ang tag clutch play si si LeBron James. Pero ang problema, wa man masyat pod mga higala. Nagainom daw matong sa Miami Heat, clutch play mga kaigsuunan, nga nag-force ngadto sa game 6 din sila pa ang ni champion. Kadtong tirada mga higala ni unsa ni? Itong shooting guard nila nga si nagsuffer na ron mga higala og diabetes. Si Ray Allen. Itong clutch play ni Ray Allen sa 3, there is sa right side mga kaigsunan. Mo to ang clutch play. Supposedly, kang LeBron to. Sadyang nagkuyog sila ni Dwayne Wade. Pero gihatag mga higala kang Ray Allen because mas reliable si Ray Allen pag abot sa 3. I mean, dili na si Kobe Bryant, si Robert Horry mga higala. Si Robert Horry. Nakainom mo sa history ni Robert Horry. Ang player nga dili mga higala star pero dunay unom ka championship ring. Pertigi buinasa tong tawhana. Bisag asa mo balhin may higala mo champion, dili man siya gyud ang key player pero
mo champion gyud ang iyahang team. Naka-champion siya mga higala sa San Antonio. Naka-champion siya sa I think Dallas. Naka-champion siya sa Miami. Basta unom ang iyahang kampyonato mga higala. Siya ang nahimong clutch player sa 2005 NBA Championship. San Antonio Spurs versus Detroit Pistons. Katong gidipinsaan ni Detroit Pistons ang ilang kampyonato 2004 batok sa LA. Pagka 2025, sila ang nag-abot mga higala na pildi ang Detroit nga padaugay na unta tungod sa clutch play ni Robert Horry. So Jordan, Horry o Teres Haliburton maoron mga higala ang naghupot sa record nga adunay pinakadaghan nga clutch play during playoff. Ayan, 48 minutos na human ang alas 7 sa buntag taon. Balik ta human naman pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Alright, hitagdo niyong rason. Bisa di mo mangutana. 48 minutos na nikalabay human ang alas 7 sa buntag. Sa gyapon ka muna minaw. Tinis 90.7 Love Radio. Paning alagad, bata-bata, June Bersamin. Now, ato lang balikan ni Gamay, no? Nakapangutana lang ta din ha sa tong City Vet o ang liderato din ha sa Task Force Davao. Paki-check daw ninyo. Kung kanang inyong mga sakop din ha sa mga checkpoint, wa ba na naghimog kabulastugan. Kay daghan na kaayong mga reklamo ana, nganong pangsitahon ang mga hiniktan, mga manok nga isulod din nga wala man tay bird flu alert. Wala man tay bird flu alert. Nganong kutos manok nga mosulod diri, sitahon man, ipiton man din ha sa task force mga higala, anang mga task force Davao o City Vet personnel. Pero kung muhatag ka, ilaha mga higalang palukson, ano ba na? Additional expenses na sa mga negosyante o mga yanong lungsuran. Kung sa ba nangitabuan Gikwarta-kwarta na ni mga higal, kwarta-kwarta na lang yun tani. No? Kung ugaling, palising man na, dapat ipatuman nagklaro. Ako problema, kanang ESF karon dugay, di man na karon lang, dugay naman na. So, that will justify the presence mga higala ng mga taga-City Vet o taga-DA. Kaya man, tinuod man na, napamanggyapon na, bisag na mingaw-mingaw na, pero nagyapon na. Pero kaning manok mga higala, wala na may mga gitawag na tog unsa ni kining bird flu. Nganong ipiton manggihapon din ha sa task force anang mga taga City Vet. Unyag muhatag ka ilaang palutson sa tuwa pa gigamit ng checkpoint din ha para pangwartahan ng mga panuhak dagko. Arnold Bugas, good morning. O ang mga taga Matina Crossing, maayong aga ninyo din na. Si John Christopher Hungkulada Medina, maayong buntag pod. So, mauna mga kaigsunan ang dili maayo. City Vet, kinsa man na ron, ma'am sir, ang ato aron din ng, unsa ni, kining head na to din na, paki-check anang inyong mga sakop, nga nagman anang mga checkpoint, nga kuyog ang task force kay in connivance na sila dudata sa pangwarta din ha sa checkpoint na checkpoint mo ang inyo ng checkpoint dia kwarta dia kani pong task force ang bentayan mga terorista pero kwarta man dia gyapon laruhan na ninyo din na inyohang trabaho aron dili magduda ang mga tao. Alright, palain tagamay, diritaan ning tingala ka mga higala, basta good news gani, igawas dayon sa mga binayrang media ang dagway ni Tambaluslos.
Basta good news gani sa gobyerno. Igawas na yun. Ang dagway ni tambalos-los mga higala. Tagaan na yung picture, tagaan video, ay interview. Aning mga binayrang media. No? Pero gani og negatibo gani mga higala kang tambalos-los, dili gyud igawas ang dagway mga higala, ang negatibong balita. Dili gyud igawas ang dagway ni tambalos-los. Ang ilang igawas ang dagway ni Inday Sara. Yawa ganing mga diskarte nila. Di basta-basta mga higala nga diskarte. No? May na lang gani kung maghisgot ta og pangit diri, ang atong igawas dayon ang dagway ni DJ Sweetheart. Maghisgot og pogi. Pag maghisgot gani og pangit gani, ang dagway ni June Bersamin ang igawas. Unfair. Murag ingon ana bang style, no? Mo na gingon nila may galang imaging. Karon, na ay balita nga aprobado na mga higala ang 200 pesos wage hike. Oh? Ang House Bill 1137-6, 171 votes ang ni pabor, usa lang ang ni disagree mga higala. Mao ni ato ang na tapsingan niadto nga milabay nga simana. Now, niingon pa mga higala si Martin Romualdez, 11 higayon sulod sa 36 ka tuig nga dunay ingon ani kuno mga higala nga usbaw alang sa atong mga kaigsuunang mamumuo. So gawas na pod ang dagway mga higala ni Martin Romualdez kay good news man. Ang iyahang naong maoy ibutang kay wage hike good para siya ang ma-remember na ay memory recall para sa mga butante. Mao na ang drive din ha. Oh, man. Di naman ta mga higala pwede atik-atikon. Mao ginay drive din ha. Nga ang dagway ni Romualdez ang ibutang para siya ang ma-recall sa mga tao kung maghisgot og 200 pesos wage hike. Okay, aprobado na gud sa Congress. Unya siya mga higala ang liderato sa kining Kongreso. Ang dakong pangutana ron din ha. Kung dili na matuman mga higala tungod kay wa na may kwarta ang gobyerno, ibutang pakaha na aning mga binayrang media ang dagway ni Martin Romualdez sa newspaper o sa mga balita. Kaya ang ingon na bagyo sa mga tao, duda ang mga tao, nga lahi na po daw ni mga higala nga hugna sa budol. Lahi na po daw ning hugna sa budol-budol. Noel Resentes, good morning, naminaw sa may Davao Green Hills, Katalunan, Pequeño. Thank you so much, sir. So, lahi na po daw ni nga budol mga higala. Wala pa gani matuman ang gisaan nga 20 pesos kilos bugas. Pila na nakatuig kato mga rolling store, why bugas mga higalang sulod. Karon, niya na po ilain mga kaigsuunang pangbudol. Ang istorya na po sa wage hike, 200 pesos daily wage increase alang sa mga kaigsuunang mamumuo. Is it legit? Una na sa mga pangutana sa mga tao. Legit ba ni? Budol na pod ni mga kaigsunan. Now, dire na to iangkla sa istorya sa financial. Tungod kay kung maingon ka mga higala o wage increase, duha man na if you refer it to the employees sa kining gobyerno, mga government employees, there must be a sufficient fund para gamiton anang increase. Pero kung gina-refer ni mga higala ang wage increase nga na sa mga workers in private sector, medyo problemado ta din ha. Of course, ang mga kumpanya, mga higala, mo karingga na. Moingon na nga, di man gani may makahatag ana, nga bisag na ami collective bargaining agreement sa mo ang mga empleyado. Unya karon, pugson mi sa gobyerno nga ang wage hike
over sa ilahang present daily wage mga kaigsunan, dungagan pa og 200, asa may mga watana. Ha? Nga halos tanan karon puro na lang taxes. Wala pay ayo ang gobyerno, wala pay ayo ang negosyo, kay way ayo ang gobyerno. Way nahatag nga assurance sa mga negosyante, karon ipakaon na pod niya ng 200 wage hike. Siyempre, ang mga empleyado mo, di man yun na, maingon yun na nga, naanay balaod na, kinahanglan ipatuma na. Juralex sidlex, the law may be harsh, but it is the law. We have to abide the law. Ana man mga igala ng mga empleyado. Ilabi na kining mga militanteng empleyado, mga igala nga nakasulod sa kumpanya, mo man ay kusog kay magsagit-syagit din na sa ganghaan. Diba? Magprotesta. Pero ang pangutana, kaningi hulma karon nga House Bill, ubos sa liderato mga higala ni Tambaloslos. Is it viable? Nindot kayo paminaw madungagan og 200 pesos ang ato ang sweldo. Kadako na ana. Karon igo-igo lang sa pamilya og madungagag 200 kada adlaw ang imuhang income, na anatay pandida nga na, di ba? Sulbad na kaayong dito. Pero ang pangutana, is it viable? Niagi ba ni mga higala og saktong pagtuon dinha sa Kongreso? O nahulma lang ni mga kaigsuunan tungod sa planong pamulitika ni Tambaloslos? Mao na idakong pangutana nina. Tungod kay kung moingon kag 200 pesos ang atong idungag sa matag adlaw suhulan sa mga empleyado din sa private sector, dapat tan-aw nato ang ability to pay sa mga empleyado, sa mga employers. I mean, dapat tan-aw na, di ba? Sir Jaime Balnig din sa Lagaw Jensen, good morning. Liiu na dapat mga kaigsuunan kay kung maghimot og usa ka balaod dinha sa Kongreso nga suntok sa buwan man, ayaw na lang. Inherently impossible to implement. Sa sinugdanan palangdaan, wala na gitekwan. Wala na tay klaro kung mapatuman man na og dili. Mo gay na kong gingon. No? Dapat tumanon sa mga congressman ang mga attributes in making good laws. Ang pagpanday magugbalaod mga kaigsunan na ay Biblia nga dapat sundon, baga, para maka-come up ka og good laws. One, it must be acceptable. It must be practical. It must be viable. It is not impossible. Ano yung mga characteristics maayong balaod mga higala? And of course, it must be implemented to all people belongs to the same class para dili mahimong class legislation. Diba? Those are attributes mga higala sa pagpanday og maayong balaod. Pero kini nakabalo man ng mga congressman nga una, objectan yun ni sa mga kumpanya. Why? Nga mo object man ang mga kumpanya? Because it is impossible to comply aning 200 pesos wage increase. Pero tinindako ang atong ginaisgutan din mga higala, piso-piso, 10 pesos, pinakadako, daily increase. Pero kung moingon na kag 200 pesos, daily increase mga kaigsuunan, ambot, asa ni gikuha ni Martin Romualdez ni mga higalang 200 pesos daily increase. Despite sa sitwasyon karon, nakaako pagyapon siya hulma og balao dinas kamera nga maghatag og usbaw nga 200 pesos sa matag empleyado kada adlaw. Ambot, asa ni siya? Giyon siya ni pagtuon mga kaigsuunan. Okay, unta, kung dili puraot ang panahon, ingno nato nga, grabe ka, season ron ang mga negosyante, dagko kayog income, ang gobyerno, wa na nagpahamtang pagyog buhis sa ilaha, pertig yung nakuha na
kining net proceeds ang kining mga negosyante. So panahon na nga atoa silang suguon nga pa-increasean ng ilaha mga empleyado. Pero kung ingon ana mga higala karon ang sitwasyon, puraot kaayo. In fact, dagha mga negosyante ang nangundang na mga higalag negosyo kay wa nag-income. Unya imuha mga higalang suguon nga ala sige. Tumana na ninyo. 200 pesos idungag sa matag adlaw nga sweldo sa mga empleyado ninyo. Pila pa kaha ka mga kumpanya ang manarado. Dili ba ni mga higala sabotahe sa ato ang ekonomiya ning trabaho sa Congress? No? Dili man ni siya mga higala sabotahe noon kay nakabalo man siya kung sa epekto ani nga daghang mga negosyante manarado na inon. Kung manarado ning mga negosyante ani, mas mudako ang problema kay mudaghan ang mga kaigsuonan nato nga mga empleyado mawad-ag trabaho. Di ba? Unsaon nato naron sila? Unsay trabaho ang ihatag sa gobyerno? Himuog kontraktual diha sa gobyerno, sus Ginoo ko. Perting daghan na din nag-aplikante. Kasagarang masulod din na katong nakatabang mga higalas kampanya. Di ba? Kanya ko, wala ni prangka-prangka ni, wala ni lipod-lipod. Mga job order din na. Mga contractual din na. Katuro mo nang nakatabang may galas kampanya or ang ilaha mga relatives nakatabang sa kampanya o nakahatag o sponsor sa mga politiko mo nang butang sila din na. Ruel Senior Diaz, good morning sir. Porok 39, naglanog-lanog ang imuhang programa John. Thank you so much. Ayaw yun nagipalubag kay lahir ba na inyong radyo din na kay malubag-lubag ra ba ng dial. Dili pareha ning radyo sa ubang istasyon mga higala nga ang ilaha yung istasyon ang madunggan niya ibilin lang ingnon lang ipatugtog lang na. Tagaan ka na mo og mao ni mao na ipatugtog lang karon ingnon dagag naminaw sila. Ang amo adere mga organic yun legit yun pero kung naay mga ayo kay maminaw gyud issue sa masa o guban pa programa sa Love Radio naman pod may radyo pod nga usara po'y dial. Dao kita ni. Pero minawa na ninyo ng mga naminaw diri sa tuang programa mga higala sa 90.7 Love Radio. Kasagaran ana. Organic yun na. No? Pwede yun maliso-liso ang dial ana. Onya ila man yung pangitaon nitong programa. Salamat kayo sa inyong pagsalig dito. Alas 8:04 na sa buntag. So, dinha mga kaigsuunan na ay dako nga question kining 200 wage increase. Nga kabalo naman di ay ang mga congressman, kabalo naman di ay si Tambalos-los nga di na mapatuman. Iyan na po pasanginlan ang mga negosyante na po, nga di mo comply. Mao na po iyaha mga higalang himuog tagtaran sa isyo. Nga nakabalo naman di siyang daan nga lisod na siya ipatuman, ilabi na ni ining panahon karon sa kapuraot. So walay laing makonclude mga bay ang katawhang Pilipino kundili ang pagsulti nga kanang 200 pesos wage increase mga higala nahulma na tungod lang sa uwag sa pamulitika ana dinhang mga congressman nato. I'm sorry pero mao na mga higala ang tinuod. Para mo atsyop Boulevard lang mga bay ang mga Pilipinong mamumuo sa ilaha. Nga mo ingon nga okay yung kayong liderato sa Congress. Nagay 200 pesos daily wage increase. Pero ang pangutana karon matagaan ba nagkatumanan nga imposible man kaayo ng gihimo sa mga congressman. Basta imposible gani mga higala lisod. Wala ta din mga higalay madaw-daw din Good morning, Mitch Miyon Tanusay. Balhin na lang tag Papua New Guinea daw. Mao ba na ang tinuod nga istorya? Posible ba na nga matuman ng 200 pesos? Ay nako. Sige daw be, balansiha daw ninyo. Ang kumpanya ninyo nag-ilaid, why income, tungod sa kapuraot sa panahon karon. Di ba? Nagani usa dira ka Litson House,
atong una mga higala, mutadtad na din sa media pa lang, buntag siya, mutadtad nagtagtulo mga higala kababoy. Nga lechon, dagko kayo. Tag 60, 70 kilos, mahurot na mga higala. Manok, sayo pa sa buntag. Mahurot nagtag 300 kabuok manok, lechon manok. Karon, sus, ang tiyan ras lechon mo inahalin may gala, usa pa kabuok. Manok, may nalag na ay 15. Ngadtos 30 ang mahalin. Oh? Unsa may implikasyon, ana? Lisod ang panahon. Kung naglisod ang panahon karon, with more reason nga naglisod pod mga higala ang mga negosyante. Ako, dili ko ingon nga pro-negosyante ta, ginadipinsaan na tong interes sa mga negosyante, samantala ang mga mamumuo, wa na to dipinsahin, no? Ang akong ginestorya diri mga higala is realidad. Nga naman, kay kung madaot ang kumpanya aning mga negosyante, damay hastang mga empleyado. Oh? Damay hastang mga empleyado. I am for the protection sa mga empleyado. Para ngadto suwa makabalo, ay nanion na lang ako pag-istorya. Oh, ngadto sa pikas kumpanya before, rank and file ko. Steward ko mga higala sa Union. Taud-taud, ha? Ato aning balikan. Oh, human lamang ang pipila ka mga pahinomdom mga bay. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa.
Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 13 minutos sa kalabay human ang alas 8 sa buntag. Hapit na yun, no? Pila na lang ka minuto. Magsugod na DJ Sweetheart ang dula, no, sa kining NBA. Game 2, Indiana versus OKC. Nakakasa na ba kaha ang mga kuan din na? Mga dagko kayong tayada mga higala unya mo plus pa daw gihapon og 1 game win ang OKC kay gatuog gyud sila nga nidaog ang Indiana mga higala nga tsamba lang. Kung magisgot ta og tsamba mga higala, but pasabot ka na bang wala na gyud ba, wala na chance pero nidaog. Pero in last I think 3 minutes and 50 seconds labaw pa mga higala og 15 puntos ang Oklahoma sa game 1. 15 puntos. Nag-enjoy sila mga higala sa 15 points sa last quarter. 3 minutes and I think 50 seconds ang nahibilin ang remaining time. 3 minutes na lang. Labaw pa sila 15 puntos. Pero sa diha mga higalang nidula na sa ilahang depensa ang Indiana. In last 0.3 seconds, una mga kaigsuunan ni Bagting na shot pagyud maoy ika-111 nga puntos sa Indiana, labaw og half shot 110 ang OKC batok sa kini may galang Indiana Pacers. Pildi ang OKC. So bot pasabot dili ito basta-basta nga tsamba, because there was a team effort mga higala among the players and their head coach nga ingon atoon pagdiskarte. Tawar agad. Wala mo tawag mga higala. Supposedly, ang mga usual nga coach, pag ingon ana, half shot lang, pag mailog ang bula, time out na yun. Pero wala mga higala mag-call, wala instruction si Rick Carlisle nga mag-call siya og time out pag makuha nila ang bola. Nga naa sa ilahang posisyon ang bola. Pag makuha ninyo ang bola, no? Go ahead. Tungod kay nisalig si Rick Carlisle mga higala, ilang coach sa iyahang mga player. Nga kabalo mo execute sa bola in a dying seconds nga half shot lang ang labaw sa kontra. Di ba supposedly pag half shot lang bulas kontra, pag tira nila masipyat, maribaw na to, time out yun, time out kay maghimo og play. Pero si head coach Rick Carlisle mga bay, wa gyud mo tawag. Wa gyud mo tawag mga higala og time out. Gipadaritso niya shot. Kaya ang rason kung motawag pa siya mga higala og time out, that will give the OKC a chance and time, opportunity to set up the defense mga higala sa opensa sa Indiana Pacers. Mao na rason. So, wala siya mga higala mo time out. Instead,
gitagaan niya og license ang iya mga player like Haliburton to go ahead mo to mga higala na shot ni Haliburton in the remaining 0.3 seconds pildi ang OKC sabot pasabot na ay anagay na himugso ng confidence ang mga players o ang ilahang head coach. And again, they play defense mga kaigsoon. That's the very important thing sa kini nga Indiana Pacers ani nga serye. They have the heart and grit to play defense against the favored OKC mga kaigsuunan. Highly favored OKC. OKC mayo pero pag abot sa depensa mga di man po na ito masulting akuan, di sila mayo mo depensa, mayo po sila mo depensa, pero mao ra gyud maabot nila sa depensa because of lack of experience sa ilahang mga big man. Di ba? Ang ilang mga big man mga batanon, Chet Holmgren, pila pa man second year, third year. Si Hartenstein, bata pa po. Ikumpara ni Miles Turner, batch pa na ni Paul George din na sa Indiana. Di ba? Naabot na din si Paul George Maygala. Mo na yung kabatch. Siya na lang nabilin din na sa Indiana. Si Miles Turner. Pascal Siakam. Well experienced. Nagagin ang kampyonato Maygala sa Toronto Raptors. So nakabalogid sila unsaon pagdepensa sa ilalom. That's the difference between ani mga higalang duha ka team. Alas 8:18 na, taon balik daw man lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit
and or payments, and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note, make sure you have a stable internet connection for the submission of Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang Alright, nabalik tayo kala dito sa tapadag ko yung sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 22 minutos naman ang alas 8 sa buntayan. Good morning din na kang Sir Carlo Mabalhin. Klaro na kaayo kuya nga namulitika na. Taas kaayo og sweldo aron nga mas kuaan og taas nga tax para na ay gamiton sa pagpangurap. Oy, si Auntie Beck, kumusta na si Auntie Beck dyan? Rebecca Martin. Sa Houston, Texas, paghapon ka. How about all seniors soon to be receiving 1,000 pesos every month? Can the government afford to implement it? Maunay dako mga galang pangutana karon. Ultimo mga benepisyo sa senior karon pasmo. Daghang senior ang wa pa mga higala makadawat og benepisyo. Abot na lang mga higala og 70 anyos kapin wa pa makabenepisyo anang senior. Naay uban nakasugod nagbenepisyo pero pasmado pod. Bellsite Surplus. Good morning. Diadapitan ni sa may Katalunan mga higala. Alright. Sa laing bahin, so much ani mga bay. Si Mark Villar nagpahibalo nga aprobado na ang balaod nga para na pod sa mga patay. Kasagaran mga balaod mga higala para naman sa buhi. Di ay balaod para sa mga patay. Ang Free Funeral Services Act aprobado na mga higala. Kaya kasagaran karon sa tuang gobyerno ang tabangan kanang buhi mo hospital. Bangan buhi. Pero kani mga bay dapat gyud ay naaputay Free Funeral Services Act para sa namatay. Okay, ug mamatay nang na hospital, sama di natabangan. Bro, na ba? Para ma-uniform gikan sa pagka-hospital, paingon sa pagkamatay na ang mga higalay itabang ang gobyerno tungod aning Free Funeral Services Act ni Senador Mark Villar mga higala. So daghan ng mga Pilipino ang di na mahadlok mamatay aning trabaho ani daghan ng mga Pilipino ang di mahadlok mamatay kay naa na mga higalay Free Funeral Services Act. Sagot sa kining gobyerno ang imuhang gipili nga puninarya paita diha manggid ta paingon, mahal na ba kayo? Ultimo magpakalot ka ng mga memorial park din mga higala. Kalot lang kalot 40,000 kayo. 40,000 kayo. Kalot lang na. Libor anang magkalot, magbangag para lubngan sa imuhang minatay. 40,000. Unsa ba gid nang kalutan na din? 40,000 man kayo dapat ang atoang City Council, mga board nato das probinsya, magpasa mo og resolution regulating ana mga higalang lubong kadang magkalot din na sa ilahang mga talent fee. Labi na din sa mga public cemetery mga higala nga grabe pong pangwartahay din na, grabing kinwartahay din na ng mga public cemetery. Mura hinuon og kanang mga sepulturero din na og maunay tag-iya mga higala anang sementeryo sa gobyerno. Parteng dagkua mga higala og pangayo, tigbas. Kaning mga private, kaning mga memorial din na mga kaigsunan, dapat i-regulate po na sa gobyerno, sobra-sobra naman po na. Lalimang kag 40,000, 6 feet lang ang gilawmon mga higala, gamay pa kayang babas, mga 40,000 yun ang bayad.
Oh? Ingon nirong nakadungog nga mga tigbangag din ha, mga higala sementeryo. Bantay bitaw ka dyon. Ha? Sige kag atake sa muha nga 40 mil ang amo ang pangayoon. Oh? Ikaw gani matay sunod yun, ilubong ka lang na mo og kuan, tagatuhod. Para makalis ka, ilubong talang kag tagatuhod para makalis ka. Ha? Imong bayaran mga 2,000 na lang kay tagatuhod ra among ibangag si muha. Ayaw pud kung mauhon na ipatangag na lang ko sa iro Diba? Pero kanang 6 feet, 40 mil mga higala, oy dapat ko na, very kuana siya, kanang unconscionable mga higala. Dapat i-regulate na sa tong council na ay dapat balaod kung pila lang ang ceiling nga masingil anang tiglungag anang mga memorial park nga dili mo abot og 40 mil or pila ang ilahang gusto kay na-corner na nila ang ilahang mga clients kay nakakuha nagluti din ha mahigala anang mga memorial park. Wa na'y mahimo, bayad ka na lang yun kung pila ang ilahang gusto nga impusar nga labor sa pagkalot mga higala. Kay ilahan namang nakuan ka, na corner ka naman nila. Di ba? So, dapat i-regulate sa ato ang council. Pwede mo na i-regulate sa council na to. Negosyo man ang mga higala ng mga memorial park. So, kanang mga labor din na nga mangayog tag 40 mil. Dili po kumutuo nga ang nagbangag din nga duha ka buok mao'y magbahin na tag 20 mil. Pangwarta gihapon na sa tag-iya anang mga memorial park. Kaya usually, wa naman sila makwarta mahigala kay bayad naman ang daan. Nahurot na nila ang kwarta. Nagibayad sa nagkuha mga higala o glote din na sa memorial park. Dugay na, hagbay ra na bayad. Hurot ng kwarta. Diha na po sila mutigbas anang bangag-bangag mga higala. Pila na may isuhol ana nila mga trabahante nga maglungag duha ka buok. May nalagsuhulan na may higala iskalibo. 2,000 pinakadako. Iskadlaw ra na kaluton. Humok man kayo na. Unya, ang pangutana ron diya nganong 40 mil man na kinsa may mugunit, kinsa may makakwarta ng 40 mil nga bangag-bangag anang memorial park. Di ba? Ang memorial park. So, dapat ang ato ang city council maghimo og balaod nga mag-regulate ana mga higalang padayong pagpanapi anang mga memorial park sa mga nakakuha na sa ilaha din nagluti. Kaya wa na may mahimo. Ikaw, kakuha ka rogluti. Nakakuha na kagluti. Siyempre, magpalubong yung kadina o imong tagtungod, ihatag mo sa imong tagtungod nga ni Panaw, diha nimo ipalubong. So, buta sa butwa na kay choice. Diha yung ka, nga memorial park. So, magpakalot yung kadina. So, yung nagpakalot, dito ka mga higala, tigbaso nila og 40 mil. Ang bayad sa kalot mga kaigsuunan. Ambot og pila ray na kwarta ana in town sa makaluluoy nga liborer nga tigbangag mga higala. Ang dako nga kwarta ana sa Memorial Park. Malag mo ingon ng taga Memorial Park nga bantay ka lang John Bersamin. Magpakalot gani kasunod diri para makabarato ka 2,000 lang akong singlon sa imo ay kalutan tara kag tagatuhod. Ingon pa si Ma'am Elsa Kyutso, mahal na kaayo na. Kuan na lang, cremate na lang. Kay barato pa kaayo, 26,000 lang ang bayad sa cremation. Tama po, practical po, pero lain manggod nga. Sunugo na to, mura po katuang dabdaban ang atuang mahal sa kinabuhi nga ni Panaw na. Mura, kita mga Pilipino, lahi ang atuang mga higalang kanang panlantag ana. Sa mga western countries, okay na sila. Mga kuan ganit dito sa US, mga idara na mga higala, pambili na lang din na sa kuan. Bisita-bisitahon na lang, ipangtugyan na lang din na sa mga home for the aged mga higala. Di ba? Pero kita mga Pilipino lahi, manggot. Labo nagmuyong ka nga, ang imuhang amahan, imong mga ginikanan, imong igsuon, ni Panaw, imuhang padauban, imong ipakrimit. That's the practical option mga kaigsunan. Pero wag sakitan ka magtanaw nga isubo na sa dito mga higala sa hurnuhan anang mga kuan munay hurnuhan anang mga munay ba og mga kuan mga unsa pa na kanang tsukulanay hurnuhan sa mga munay og tsukulanay
Imong makita nito, bura na mag-ako ang mahal sa kinabuhi, bura na maghihimong tsokolanay nila. Sobra pa, kay ni gawas, abo na. No? Kauman, apay na biling-biling gamay bukog, ibalik pa yun, kay, kung ano yun, pulbuson yun mga higala. Bura, sakitan ka magtanaw ba? No? Why? Because, at one point in time, you have kuan mga higala ka na bang unforgettable memories. Like, your parents, no? Nagkauban mo, naglipay-lipay mo, tumbuhi pa sila, karon namatay na, kauman imong i-cremate, imong dauban dito, padauban nimo. Murag dili nimo madawat ba? No? Muna nga mas preferred nila nga ilubong gyud. No? Nya butangan dito picture, nya bisita-bisitaon nga murag wala ra. Murag di, mas madawat siya kumbaga. Mas dali mas dali siya nga dawaton mga higala. Kaysa kanang i-cremate nga buwa gyud gidauban na ma-retain sa imong utok nga giunsa pagdaob dito sa kanang cremation mga higala. No? Dito sa center, paita. Murag lagi tsukulanay inig subo. Murag tsukulanay ba? Nagiluto, murag munay. Paborito ra ba kay ng DJ Sweetheart ng munay, Munay. Naong kay ni DJ Sweetheart og munay. Pero that's the practical way, especially mga higala or option. Especially aning grabing kalisod karon sa panahon. Ang patay dapat ilubong, i-cremate na lang hinuon mga higala kay nagtipid, no? Nagtipid ta. Ang una-una mo ramang gyapon. Mao man ay ingon sa Biblia nga mubalik ta sa pagkaabog. Ang tao mubalik sa pagkaabog. So karon pa lang ato na siyang himuon og abog in compliance sa mga pulong mga higala sa balaang kasulatan. Karon pa lang himuon nato siyang abo. Cremate. Mas makabarato pa, 26,000 rebayad. Diha mga kaigsunan anang mga Memorial Park, kalot pa lang 40,000 na mga higala ang pangayoon. Pagkaway hinungdan. Kwarta-kwarta ninyong mga tao, aron di mo makremate ko no. Matod mga higala ni Senador Win Gatchalian, ilabi na kining mga batanon, undang namog panigarilyo, labi na kaning vape, kay makadaot gidaw ni sa atong panglawas. Monay istorya mga higala ni Senador Gatchalian. Okay. Wa kay laing destinasyon. Kung magsigi kag panigarilyo, bisag di ka manigarilyo, mao magyapon na destinasyon natong tanan. Kana mangyapong lubnganan mga higala. Pero kung manigarilyo daw ka, labi na kanang vape, mga batanon gatuom og okay lang. Mainganyo man sila kay lain-laing flavor mga higala. Mga batanon mainganyo kay social ang dating o nya cellphone dag Android nya vape dayon mga higala. At Chup Boulevard na kayo og porma sa mga chikabid. Mo na nauso na ron sa mga batanon. Pero wa ganahi ana si Senador Win Gatchalian. Matod ni Senador Gatchalian, undangon tanang naisgutan nga kultura o practice sa mga kabataan karon nga magsigig vape. Sigig vape kay makadaot na sa panglawas. Kung daot ang panglawas sa ato ang kabataan, daot ang atong umaabot nga henerasyon, madaot ang ato ang nason. Saon taman ang daghan maging palusot ron nga vape. Mga piki, mga higala, lain-laing flavor. Dapat ito istorya kaniadto nga katong e-cigarette. Ni buto lang daw kalit may higala, perting sunuga sa simod sa nanigarilyo. Di ba? Delikado po na, no? But anyway, kana concern na po sa ato ang health department, paunsa na ipasabot. Kung undangon daw ang vape, unahog undang tanim problema sa droga, kaya mo ni number 1 makadaot. Mao po na mga higalay argumento. Di man gaya maundang ng droga mga higala nga klaro ng illegal, makadaot sa utok, kanina ba hinoong vape nga sigarilyo, mauna hinooy inyuhang ipaundang. Ako na argumento mga higala. Legal man Nagbayad man ni og tax, nagbayad man ni custom duty, di man ni parihaan ang mga transformer nga surplus din
nga wa man na mubayad og husto kay gideklara ra man na mga higala og chap-chap nya kahuman gi-assemble gitaod og balik ang atop giparehistro sa LTO gidala dito sa Pulumulok rehistro. Kaning vape nga kuan man ni bayad man kay ni sa custom ha. Naapagani taga custom nagnegosyo ani ha. Isyu sa masa. Nay nakabahog tik-tik ninyo din na. Oo. Ha? Daghan na din mga taga-custom nagnegosyo po aning vape di ay. Ha? Pero kana makadaot man gid na. Painito ng imuhang lawas nya kauman mabasa ka, maligo ka. Ana, magtubig ng baga nimo. Oo. Mao nay epekto may gala sa sigarilyo. Wa pay labot kanang gitawag nato og nicotine. Yang sila may gid ning vape kay gamay ra daw kay nicotine. Unya gamay, paspas naman po kay kamo suyop, daghan gyapon kag matigom. Daghan gyapon kag maalkansiya nga kining nicotine, di ba? Oh, ay ra lagi content pero paspasan man po nimo higop. Di, mao ra gyapon istorya ha. Mudaghan gyapon nicotine din na sa imuhang baga o sa imuhang hagong-hagong nimo. Oh, mao nay kuan kalainan. Ang kalainan nila sa aktual nga sigarilyo o kaning vape, ang ilang kalainan kay walay kalainan. Ang dakong kalainan nila, ang amount sa nicotine. Pero kung imuhang sumadahon, wa gyapoy kalainan. Kay ang sigarilyo, tungod kay mahal, mo limit ka. O king vape, kay murag makatipid man ka, nya naara permis sa imuhang kamot, anytime gusto niyo mo suyop ka. So, karon ang may tabo, ang amount of nicotine nga niyon kang gamay ra, daghan gyapon siya pag matigom because the average sa imuhang pagpop mas daghan man ikumpara nimo sa sigarilyo. So, ang kalainan mauning walay kalainan mga higala. Alright, taon-taon, balik ta human lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito. Alright, balik na may gala din sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. Doon ay 41 minuto sa nakalabay. Humana ang alas 8 sa buntag.
Dalita sa istorya mga bay, aning kuan, daghan na daw kayong gipang HIV dito mga higala sa Western Visayas. Asa man nilapitan ning Western Visayas, DJ Sweetheart, no? Usabay nagilangkob aning Western Visayas region. Apil ba din kuan, Dumaguete? No? Western Visayas region. Western Visayas region mga bay. Unsa maning Western Visayas region betong klarohon unsay naglangkob aning Western Visayas ang mga lugar sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental. Mo ni mga higala Panay, Guimaras, Iloilo City, largest city nga nag-serve mga higala as regional center. So dito, apil mga higala ang sabani. Apil pa ba ni Bacolod? Daghan daw dito mga higala HIV. Kung kamo gusto mo mangita og HIV, adto mo sa Western Visayas kay perting daghana dito. 257 ang nalista lang. Wa pay labot mga higala ang wala malista, DJ Sweetheart, no? Masig mas daghan pa ang wa malista aning trabahoan . So, careful mo, Careful mo, ayaw mo paghimog indiscriminate firing dia anang inyuhang mga armas at tuman na mga lugar. Bisan is Davao, daghan na rin na yung mga HIV. Daghan rin na ang mga higalay HIV, daghan na gipang AIDS diri. No? Nato'y binabahay mga kaigsunan, dadapitas turil. Idaritso na lang sunog mga higala pagkamatay, pati man payata, bukog panit na lang kay naaday HIV day. Ang pangutana karon, pila kaha kabuok ang natakdan ato. Kada usa ka biktima, pila by average nga matakdan niya mga higala, paita no. Sa mga NBA enthusiast, running score sa second quarter mga higala 35-27, labaw sa home court, ang OKC. Ayan, si Chet Holmgren mikamada na mga higala og 3 ka rebound, 9 ka puntos. Si Gorgeous Alexander 3 ka assist, 2 ka rebound, 6 ka puntos. Si Williams 3 ka assist, 3 ka rebounds ug 5 ka puntos. Ayan. Sa Pacers mga kaigsunan, si Turner out rebound ang kuan. Actually ang kuan karon Pacers mga higala. Si Nimrod 6 points, Turner 4 points, Pascal Siakam 3 points, Haliburton 3 points. 5 points si Benedict Maturin. Siya ang top scorer so far sa pagkakaroon. So it's a matter of 7 or 8 points mga higala. 8 points lang. 3 og 5, 8 points ang labaw sa kining kuan OKC. Second quarter action mga higala, 8 minutes and 49 seconds ang nahibilin. Ayan So standby lang mo permit sa 90.7 Love Radio kay from time to time na ay mga updates mga bay nga pagahimuon sa tuang mga kaubanan dinhi sa 90.7 Love Radio. Good morning din na kang Alan Cuarto. Ang Taylor na to dia manahiay dia Kantos Lubugan. Kusog kay na mo tahi. Hasta nang uban din hang mga gisi din tahion gina niya gyud. Kuya mo tahi si Bay Alan Cuarto, paspas kayo. Alright, 46 minutos na nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Mao ni ang init karon nga action sa game to sa Indiana versus Oklahoma City Thunder. Makabawi ka ang OKC mga higala or magbitbit og duha ka bihag nga daog. Ang kining Indiana Pacers pauli sa ilahang home court mga higala. To tell you, honestly, kung mudaog pa ang Indiana burag labo na mga kaigsuunan. Crystal clear na mga bay. Nga, mupabor na gyud ngadto sa Indiana Pacers.
Di gani kadaog ang OKC silang home court. Unya makadaog na hinuon to sa home court sa Indiana. Unsa din na ilahang style, ha? Perdigana. 47 minutos ang nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Taod-taod, kay sigutan taning impeachment na pod. Oh, balikan taning impeachment kung wa pa mo din ludaan ning impeachment. Kay naay gusto kinahanglan gyud daw nga itaral si Inday matod sa mga taga Ateneo, mga higala og taga UP og sa mga NPA nga mga kongresista napoy maingon nga ayaw na kay wa gihapon na naay daghan din ang naay confidential pan nga dili man apilog imbestiga, no? So mauna mga higala ang mga nagkalain-laing opinyon sa katawhang Pilipino sa pagkakaron. Taod-taod ato ani nga balikan human lamang ang pipila ka mga pahinomdom uban ni DJ Sweetheart. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the eBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na may gala din sa panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 49 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Running score mga bay, 38-27, second quarter, 7 minutes and 32 seconds. Labaw na og 11 puntos ang home court Oklahoma City Thunder. Unsay implikasyon na ni kung ang mudaog ang kini mga higalang OKC. Buot pasabot o pwede nato sabton mga higala nga nakatsambara gyud ang Indiana. Pwede pod nato sabton nga gitagaag chance ang OKC sa Indiana para ang Indiana didto gyud mo kampiyon sa ilaha mga higalang home court sa game 6. Or sama game 5 ba? Sa home court. Pero kung ang mudaog aning game 2 ang OKC, motong gingon, posible nga tinuod ang istoryang tsamba. Ma-justify. 40-27 na. Paspasa ba? Gibanat-banatan mga higala ang kining kuan Indiana, ang dayo nga Indiana. O pila naman na 13 na mga higala ang diferensya. Last 7 minutes and 32 seconds mga kaigsunan. Og mudaog ang OKC ani. Masulti na to nga dominant. Ang pustanay po dani, hatag na po nagdako kay partida ang mga fans sa OKC. Mga inawan po na og dako nga partida mga higala ang Indiana. So ana lami man punta na kung dula nga magbalos-balos mga higala hangtod maabot gid og game 7. Nindot. Thrilling kay mga higala. Pwede na magpustahan na dito sa game 7. Okay. Paghuman, bayranay dayon. Grabe pong promote ninyo illegal gambling, no? Wag yung kakwarta ang gobyerno. 42 puntos na ang OKC. 27, gilansang ang Indiana may gala sa 27. Gamitan yun yung matik-matik nga adjustment mga gala sa OKC. Ang Indiana aron di gyud makadikit sa ila, di makaigpo kay delikado pag-abot sa fourth quarter. Mo dikit-dikit ni mga galang Indiana, mukalit lang sotoy, patay, di na kabawi ang kontra. Alright. Doon na 50 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Di na ni nato mga higala matuki ning Nordico, pero ugma, ato ning balikan mga higala. Dere sa taas, nabili na tong oras, aning istorya sa impeachment. Kay hangtod karon,
gusto sa Senate President nga si Chis Escudero nga i-retain ang iyaha mga higalang reputasyon, isip kuno balanse, walay politika nga mahitabo sa kining impeachment complaint or trial, no, sa kining vice presidente. Mao nga di kuno siya padikta aning kumbiktado nga si Francisca Castro, Lachel Jokno, uban pa nga mga manutsaray din mga higala sa ato ang Kongreso. Kay gusto gyud kuno ni Chis Escudero nga ma-retain ang independence, impartiality sa Congress, mga kaigsunan. Daghang nag-ingon nga nagdula si Chis Escudero. Nagdula si Chis Escudero kay gusto niya nga ma-retain siya as Senate President. Mao nang namulitika siya sa gitawag og Duterte Block. Amo nang nagpatik-atik nga iya mga higalang kining dapigan, no, ang pagbasura sa impeachment. Mao nay duda sa uban kay gusto siya ma-retain sa Senate presidency kay kapit tuko karon siyang panahona kay nagtulo-tulo na pod ang laway mga higala ni Senador Tito Soto nga mao'y mahimong Senate President, no? Kay ambisyon na ba gina ni kuan nga mahimong Vice President may galan Tito Soto. But hawad ba ka ni parliamentary procedure mga higala nga may raman nimo pakatawa-katawa. May raman nimo pakatawa-katawa, di man ni abogado mga kaigsunan. Si Marcolita, way problema kay abogado man na. Si Escudero, abogado man na may gala. Bisan pa og ingon nga pambansang tigtagay ni First Lady, pero abogado man na si Chis Escudero. So ultimately, ato gyud ta sa kanang abogado gyud siguro, no, nga maantigo mga higala din sa mga parliamentary procedure, kabaw mo preside gyud, kabaw siya mo overrule sa mga istoryang pataka din sa kining Senate. Yun na naman kay importante mga higala ang Senate President. Pero kung moingon ka nga si Chis karupulihan ni Soto, moingon na lang po siguro ng Duterte Black nga. Siya na lang, okay. Usa man na si Soto. Magsige na lang nagpakatawa din na. Kay komedyan. Sus Mariusip. Bura, og dili kay sold out ang Duterte Black mga higala. Mas okay na lang sila ani ni Chis Escudero kay abogado or ibutang din si Rodante Marcolita. Kay mayo gyud na. Kabaw gyud na sa iyahang trabaho. Now, kaning impeachment, may isgutan man lang. Duhay paing na nani. Either wala na may tabong impeachment or na ay trial din ma-acquit. Gusto karon sa mga anti-Sara, anti-Duterte. Wa ko kabalo kung ang Ateneo mga higala, mga Jesuit, man sila, o kining UP, nga noon mga kaigsunan nga daghan kayo din naglumlom nga mga NPA, kung Duterte ba ni sila, pro-Duterte ba ni anti-Duterte? But I surmise nga mga anti-Duterte ni sila. No? Why? Because once upon a time, grabe ang kampanya ni Digong against sa mga NPA. And once upon a time, gimension po ni Digong ang iyahang mapait nga kasinatian sa mga paring Jesuit sa dihang nagtungha siya. Nga naabuso kuno siya. So probably, na mga implikasyon na mga higala sa ilaha karong baruganan kung anong gusto nila nga taralon gyud si Inday Sara. Dinha mga higala sa impeachment tribunal. Pero bisan si Inday Sara, ningon nga, sige, tarala yun ko ninyo. Bloodbath. Muna ingon sa Vice Presidente. Para makita kung unsa gyoy mga ebidensya, unsa gyoy tinuod aning mga akusasyon. If it is not true, ultimately and definitely, this will embarrass mga higala aning mga nag-akusar. Pero I surmise nga that will not happen mga higala. Tungod kay ang tumo aning mga anti-Sara, anti-Duterte, is just to embarrass the Vice President to make the trial as basis
for their political propaganda para dauton si Inday Sara. Oh? Ila bang himo-himo na istorya? Mo niyo, ang istorya na. Himo agog mga istorya para dili mapatay-patay mga kaigsuunan ang issue. So, ang ultimate nga purpose mga higala nga nung gusto nila nga mataral ang Vice Presidente, one, para maulawan. Second, para sa mga issue mahimuan. Third, himuon mga higalang konsumo sa ilahang mga political propaganda mga higala. Maura ginay tumong anang mga tawhana na. Pero, ang pangutana po karon nganong kanang uban din ha nga dagko pa kaayo, mas dagko pa sa Vice Presidente Confidential Fund, nganong dili man na ninyo apilon rat sa dahon o hiskot. Or else kung wanay pulos ng confidential fund because it is always subject to controversy and corruption mga bay, nganong dili na wag tangon anang mga congressman karon sa liderato o ubos sa liderato mga higala ni tamba. Nganong dili na wag tangon tungod kay gihimo po na di ay nila nga gatasan sa ilaha mga higalang kaugalingong funding. Maunay nakabahog tik-tik din na. Karon, inyuhang ipahid sa Vice Presidente nga nagwaldas og kwarta nga kung buot huna-hunaon, kay si kaadlaw na daw, nahurot ng 125 million, buot huna-hunaon, late naman na ninyong gihatag. The Vice President, gamay na lang kaayog oras aron na siya matagtag. Kay inyong gituyo og dilatar na, haron himuon ninyong isyo nga 11 días lang nahurot ang 125 million. Wow! Ana dayon may galang isyo. Pero sa balaod, ang Vice Presidente 11 días na lang ang iyahang time para iyahan ng ipantagtag kay late nagihatag i-approve mga higala ang iyahang budget kay naadi ay tumong ang tambalos-los mga higala. 125 million ra ang ilaha billions of pesos mga kaigsuunan ang confidential fund. Anyway, ugma ato ni padayonon mga higala, labihan ba kapaspas sa oras oy? Daghan patag mga issue di apay Nordico mga higala og kani karong padayong nag-umido nga sitwasyon sa Kongreso labi na sa istorya sa liderato. Pero ugma pon ato ni mga higalang sumpayan dinhi sa to padaguyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Ako inyong alagad bata-bata June Bersamin, manamilit na usab ngan ha kaninyo apan unat na magbulag-bulag ato ang mga higalang pulong pamalandong karong buntaga. Ikawan man sa kahigayunan ang mga maayong laraw. Aduna gihapoy paabuton nga maayong grasya ugma damlag. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang todo mapon, samang takna, samang istasyon. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Salamat, mayong buntag, and keep safe always, mga bay. Isyu sa Masa, uban ni... Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang